Unsaon te? Tao, saan pag-awot sa damgo pa? Unsaon para makabot ang damgo? Mm. Pangandoy lugar, pangandoy. Oo. Una, mabinutan. Una, magbinutan. Ikaduha, magtarog eskwela. Kalua, magtarag eskwela. Ikatulo, mag-pray ka Jesus permi. Jesus permi. Ano na iwaton? Unya, mo nang gibuhat tanan. Oo. Ano mo nang gibuhat tanan? Mawag ginanimin mong mga damgoy mo pangandoy. Saan di mo mga damgo? Madugang ano, handa akong balon pa oy. Maupo na akong damgo pa. Killing spree!